Sunstar consultant ug editor midaog sa Palangka Awards ug Vic Soto ug Pauline Luna engaged na si Jad Conde sa iyang showbiz chika. Sunstar Super Balita Consultant Lamberto Ceballos ug Sunstar Daily Editor Jan Waryap midaog sa ika-65 nga tuig sa Don Carlos Palangka Memorial Awards for Literature sa Short Stories sa Cebuano alang sa Regional Division. Nakasungkit sa First Prize Award si Ceballos alang sa iyang sugilanon nga tuba nga naghisgot kabahin sa gugma sa ginikanan. Samtang nasungkit ni Yap ang Third Prize alang sa iyang experimental nga sugilanon nga libuag usa ka hugon-hugon kabahin sa Tagulilong. Mao kini ang ikatulong kadaugan ni Ceballos. Nakuha niya ang second prize alang sa sugilagming nga tinggutom sa Nayawak sa 2013 ug first prize usab niadtong 2016 sa Ungo sa San Pilar. Si Yap nakaangkon sa iyang unang palangka niadtong 2000 alang sa Ang Suhito nga milangkat sa second prize. Sa laing bahin giangkon ni Busing Vic Soto kagahapon nga engaged na sila ni Pauline Luna human sa kapin 3 ka tuig nga relasyon. Apan wa na nihatag si Vic og dugang detalye sa ilang engagement. Kay numduman ang pamilya ni Vic hilabi na ang anak ni ining silang Oyog Danica dakong supak sa ilang relasyon. Gani niabot pa sa punto nga gihinganlan ni Oyo si Pauline nga naong og kwarta. Apan matud palagi the rest is history. Maayo na ang relasyon ni Pauline sa mga anak ug mga tawong adunay kagahapon ni Vic sama nilang Pia Guanyo ug Dina Bonivic. Silang Vic ug Pauline parehong host sa It Bulaga. Alang sa showbiz chika kini si Jad Conde.